Maayong adlaw sa tanan, higalag igsuon, kumusta? Nganong ang pulong sa Dios higalag igsuon in Book of James chapter 1 verse 2, nagsultiman nga bulahan ka kung ang tanang matang sa pagsulay moabot kanimo. Human na paglantaw kini nga video higalag igsuon aron imong masayran kung anong nahimong bulahan ng usa ka tawo kung ang tanang matang sa pagsulay moabot kaniya. Ang tubag higalag igsuon atong mabasa sa Book of James chapter 1 verse 3 higalag igsuon, kay nasayod kamo nagisulayan lamang ang inyong pagtuo kung mulahutay bagayon. So kung ato di ay masinatian higalag igsuon ang tanang matang sa kalisdanan, dili di ay ni dapat natong ikaguol, dili di ay ni dapat natong ikasakit, kundili ang ayan di ay nato ning pasalamatan higalag igsuon, kay tungod ni ini atong masayran kung tinuod pagayod ang atong pagtuo ngadto sa Dios bisan sa tanang kalisdanan nga atong nasinatian.